Hello mga ka-DJ, mga ka-listeners, mayong adlaw, mayong gabi kanatong tanan no. Hinaot na naata sa maayong panglawas ug kapiskay. Karon di ay niya atong ipadayon ang laing sumpay ning sugilanon, Laila Libat. Part 50 na ta mga ka-DJ, mga ka-listeners no. Kung sa dili pa, ako na ibasahon ning naipipila nga nag-comment. Si Jenny Oliverio. Salamat kayo sa pagpaminaw, Jenny Oliverio. Ug kang Len Sebmen, hello sir. Thank you kaayo. Salamat sa pagpaminaw, Len Hebmen o kang Lani Ansabot. Lani Ansabot. Salamat kayo sa pagpaminaw, Lani. O kang Rocky Vlog. Si Laila. Si Laila. Minaw na sabko drama. Merry Christmas Lord. Merry Christmas sad. Rocky Vlog. Kumusta ka diha sa Saudi, dili sa Saudi. Sinaot na naa ka sa maayong panglawas o kapiskay. Baydo, di ta maglangan. Niya ang sumpay ning sugilanon, Laila Libat, part 15. Salamat kayo mga ka-DJ, mga ka-listeners no, sa inyong pagkanunayong pagpaminaw o advance Merry Christmas and Happy New Year. Pila na lang ka adlaw, Christmas na. Salamat kayo sa inyong pagkanunayong pagpaminaw. Mga ka-DJ, mga ka-listeners. Gimugna kining maong sugilanon aron dili pagtamay sa atong kaigsoonang PWDs. Kun dili paghatag og paglaom nga dili babag ang kalahi nimo sa uban aron kabuoton mo ang bangaw sa kalampusan. Kinsay imong pangan? Sa pinaklas ka pagkasulti, sir, ako si Miss Triple L, kun Laila Libat. Libat ka kang tinuod? Tutuki ako mga mata o makita ni mo ang duha ka dagway sa kamatuuran. Okay. Dawat ka na. Sakay na sa auto. Mapasigarbuhong idalit kaninyo sa RMN Drama kining sugilanon, Laila Libat. Huy! Libat ka! Ayaw pag minaldita! Ano ba naglibat ko? Dili ko tao? Unsa bagad? Duha ko sa imong tanaw? Kasundo ko nimo! Daw gawa, oy. Usar manggug ka sa kutanaw, maong bullseye. Hoy, Laila! Laya si Ribaya, oy! O gano'n palayason man kunimo? Tungod kay wa kay angay nga magpasupasoy ning mansyon, kay libat ka! Hoy, kasad. Venus ginamos. Amo ning bay. Busa, bisan libat ko, may katungod ko magpaso-paso dinhi sama sa prinsesa. Usa ka binuhat nga nagpasaan sa usa sa labing bugaat nga kasakit ang pagbiay-biay gikan sa uban. Apan bisan pa niini, mibarog siya aron ipakita nga dili siya lahi sa uban nga gitawag og normal nga tao sa katilingban. Laila Libat. Sugilanon nga sinuwat ni Maria Gina Vidal sa direksyon ni OG Kumpok Rakasa. Music and Sound Effects, Randy Padayaw Suson. Recording Editor, Ariel Mancaw. Mga tunog ug kasikas, Ricky Garing. Laing dalit kanato sa RMN Drama, Laila Libat. Ang miyagi ato na sayran, grabe gyud ang kasuko ni Laila nga gihikap siya ni Rickson. Apan naulian rasab kini. Unya samtay si Luisito, misulti na kang Teresita nga pangitaan og paagi nga mabuwag gyud si Venus og Rickson. Og nagpatabang na si Teresita kang Digoy. Balik sa Panglaw, nahuman na gyud og lalis sila si Lyra og Rickson. Og nanawag si Luisito kang Rickson nga bisan moadto pa ni kang Venus dadon gyud si Laila. Og karon mahigala niya ang sumpay ning atong sugilanon, Laila Libat. Venus! Oh, niya na si Rexon! Oh, Hello, uy! po. Parang iyong ginigida ang libat, uy! Parahat ko na si Laila. Usap ka. Relax. Mayo kay, nakaapas mo. Bimbo, dali. Manuri ta dito sa may bayon. Pagpuyo diha, Laila. Ay, kuha tagig problema, ha?
Naibaw ba ka nga diri ka ibili ni Tito Luisito nako? Dili mahimo nga may mahitabo nimo. O, kuya. Bugal-bugal eh. Rexon, love, pasakti ko na siya. Lapit ko si Bimbo. Dili lagi mahimo. Kay mo itugo ni Tito Luisito nga dili ibuwag sa kung pananaw si Layla. Period. Oh. Rexon! Nanugutan na dili naman na ibuwag ni Mus Layla. Katiguang naman na. Abs, time pa. Di pa sab ko tiguang Ma'am Venus, uy. Wa pa mo ko magkango-kango. Ah, hilom, oy. Ayaw pagtubag-tubag na ko, libat. Lain. Venus, pag binastos din eh. Na yung mga customer, oh. Okay nga naman di ay. Wako'y labot anak nila, oy, Bimbo. Basta ka isulti na kung angay na ko isulti. Nalibat ning bayana. Venus, saan ka? Hey! Excuse me! Doon na lang ko isulti ninyo. Kining bayana, ambisyosa ni. Mangingilad. Og libat pag yun. Venus, ito na! Basta di naman correction. Og maayo na magbantay-bantay mo. Kay anak ni siyang tulisan. Gusto na, Venus! Dali! Basta pabuhi iragod ko. Tinaw na ako gisulti. Anak ng tulisan bayana. Tulisan! Tulisan! Layla! Asa ka? Layla! Bimbo, sunda si Layla. Orisyon! Ayagi mo kumpiyansa, ha? Kay base na niila tong bayhana din kung kinsay ang tulison. Gusto na, Venus! Gusto na! Pabuhi iragod correction. Ipapangandam ko ng mga tao din sa hotel. Nasudlat ng anak kong tulisan din, he. Gusto na lagi! Hain naman to si Layla. Wala naman din eh. Kusog siya din yung dagan ay. Kalit pa nagkawa. Tida. Yabagag yung utong ining Venus eh. Ipagkawawa mo si Layla. Kinalang makit anak ko si Layla. Pabuhi iragod correction. Naunsa man ka? Nausa ka man, Venus! Iskandalusa ka naman kayo! Magagnaong si Layla libat, Rexon. Angay lang siya pagkawawan, oy. Gawas pa. Tinuod pa na siyang anak kong tulisan, diba? So, angay lang ta mangandam. Mahimo bagdili ko ni mo hatagan o problema, Venus? Di ko haan talagang problema, oy, Rexon. Unsaon naman lang kung may kontak pala sa Layla sa mga sindikato nga ilang gisudlan sa una. O ya, kalit lang ng tulisan ng hotel, ha? Hello, Venus! Isobra ka na da! Wa ko mo sobra. Di pa matatalagas ka matuuran, Rexon, tungod kay napadaka na sa sulsol ni Tito Luisito nga timanon si Layla. Wa ko niya sulsuli, Venus! Gimanduan ko ni Tito Luisito nga atimanon ko si Layla. Ug dili na ko siya masupak, kay siya nagbuhi na ko. Halit si! Untaw siya mo trabaho, diha? Adto kang daddy pang-apply. Nabuhang na ka? O sino po ang? Gisultian talaga sa angay ni mong buhaton, Rexon. Tungod kay wa ka na mahibawon sa pagpadagan natong kinabuhi. Gusto na! Kinahanglan mo biyak kas mga kamot ni Tito Luisito. Karon tayon, Rexon. Ako'y mohangyo ni daddy. Nahatagan kag taas nga ranggo sa among kumpanya. Nagtuo kang ingon ana lang ka sayon, Venus. Bugtong kong anak ni daddy. Pues mabuhat na ko ang tanan kong gustong buhaton. No! Unsay no? Dili ko magpaulipon sa imong amahan. Rexon! Mga Laurenti ang nagbuhi nako. Ang nagpaedukar nako. Busa, si Tito Luisito lang ang ako tumanon. Rexon! Ug kung dili ka mo dawat anang maong sitwasyon, Venus, mahimo nga, mupahuwayo na ta. Rexon? Unsay bot mong ipasabot? Isamuka na ko sa itong sitwasyon, Venus. Sigihan ako ni mukaway. Mura kog maipit sa duha ka dagkong bato ninyong duha ni Tito Luisito. Oh, natural! Tungod kay wa na sa lugar si Tito Luisito. Dili ka ikaw ang wa na sa lugar, Venus. Unsa? Una-una argo rin gibuhat, Venus. Miapas ka din o giguyod pa ni Mus Bimbo. Tarong maguna. Gipa-absit ni mo si Bimbo aron ubanan ka din Gusto ni mong kontrolon ang tanang tao sa palibot. O sa may kalainan ako kang Tito Luisito, Rexon, ha? Wa ka ba magpakontrol niya, ha? Tanawa na, good? Tanawa kong giunsa ka niya. Gihimo ka ng babysitter ng Layla. Og usa na kadakong insulto para nimo. Ako siyang gitahod tungod kay siya ang akong nautangan og buot, Venus. Dili ko matarong kung dili pa tungod ni Tito Luisito. Giila ko niya nga paryente. Bisan kun Bisan kun unsa?
Ha? Law, Sir Rexon! Bisag ko dili ko diya kadugo. Unsa? Dili ko kadugo sa mga Laurenti, Venus. Nakabati ka. Usa, dako kog utang kabubuto nila. Labi na gyud ni Tito Luis ito. Busa siya ang ako sundon. Rexon! Ug ikaw, ay kukontrola. Nakasabot ka? Rexon! Asa ka? Rexon, balik dali! Rexon! Briset! Uli po lagi siya sa mando ni Tito Luisito! Briset! Ay, lumagod si Laila. May bimbo. Ayaw mo si Layla. Di na naman ito sa paingon sa may bayon, bay, pero wala naman siya din, eh. Oh, unsa? Kinahanglan makita nato si Layla. Patay kung Tito Luis ito kung mawa siya. Si Venus ko nakaingon ining tanan. Siya gyud. Anong nangapas man sa mudin hibay? Si Venus ang agresibo kay moapas. Ug nagpauban siya nako. Mao nga. Nananghid lang sa kong Tito Luisito nga mo-absent. Arubanan siya. O niya. Unsa may sulti ni Tito? Iya kong gitugutan nga mo-absent. Aron mabantayan si Venus siyang buhaton din, eh. Ug wa gyud masayop sa Tito. Nag-iskandalo gyud si Venus. Dali bay. Magbuwag tag pangita. Ikaw dito kay akong susihon sa hotel kung wa ba mo balik dito si Layla. Magtawagan na nata kung kinsay unang makikita nato ni Layla. Sakitas, kipanong Team Venus ginamusoy. Nadutlan ko da. Binaw ko, di ko ka maumuhilak. Pero, ano man ni Uy? Hindi man ako kapungan. Sakit lang ang dugan. Layla! Layla! Ay, salamat ka nakita ka. Nungyan ka din dapis dagat, uy. Dagko pa yung mga kabatuan din, eh. Buangan ako, Bimboy. Ha? Nga naman, nausam na ka. Di man gid ako kapungan akong mga luha. Muagas man gyud. Nananahos ka na. Naipan nyo, ay napakilak. Paila ka lang ko. Sakit juga kong dugan. Mabitin lang tao din eh. Muilag lang ko ah. Sige, sige. Hilak lang dia. Wala din sa yung kwarto si Layla. Ino ka rin ba yung hanap ingon? Uy, si Tita Teresita ang nanawag. Hello? Rexon, may apas ninyo diha si Venus. Ayaw gyud pa daog ni anang uya. Wala na, Tita. Nagkagubot na mi diri. Unsa? Unsa nakakabot? Kuan, Tita, kanang... Sultihi ko sa tinuod. Unsay nahitabo diha, Rexon? Gipakauwawa ni Venus si Layla sa restaurant, Tita. Unsa? Kiunsa niya sa pagpakauaw si Layla, ha? Iyan ang gisangyaw nga anak ug tulisan si Layla. Unsa? Hoy, Rexon, buwag ka ng uyab mo, ha? Wanay ayo ka ng utok niya ng Venus. Mura na siya kinsang haura. Hay man ka si Layla. Na problema bitaw mi sa pagpangita ni Layla, Tita. Unsa? Oh, pastilan. Pagitayin taon ninyo si Layla, Rexon. Ay ikaw gyud ang manukan sa kasuko ni Tito Luisito nimo kung may mahitabo niya anang Layla diha. Oo, Tita. Pero tabangi ko, Tita. Tabangan sa unsa? Nga di lang makaabot ni Tito Luisito nga nawagtang diri si Layla. Okay. Pangitaan ninyo si Layla. Og tawag ka dayon kung makita na ninyo siya. Unsa man? Nakaimukat na sila dito? Maulagi di ko'y. Kinigit si Venus ang nagdaog-lawkaw. Tita! Ato ba ka nang ipaparang si Venus, mano? Unsa? Unsa ipabarang god?
Ato nang ipaparang bangag sa ilong. Hindi na sa nato ipapatay. Ato lang, pahubagon ang tutunlan ba? Aron, hindi na makasulti. O, kanabang, mahunong na ang iyang pagdaot nga to kang Layla. Nga di makasulti ngilaan nga to kang Layla. Digoy, Ah, mo ipikto sab ka na kang Venus. ay bangag sa ilong. Tungkol sa no? Pero, ato lagi tingaling soyan, ma'am. Na. Si Rexon na lang ang atong tambagan og maayo, Digoy. Nga buwagan na gyud ka na niya ka na si Venus. Yung mata pa ka nagtambag. Nga, nagdukot naman ang duha. Gawas pa, parihas man sa nagdagan sa utok ang duha. Pulos pa wala. Di ta mo surrender. Suro kang lilaha ka. Kung dili ka madutlan sa kong gipanulti. Baga nagkikikagnaong kung di ka mulayas. Kinahanglang mapapas kining kalibutan na, Layla. Ang mga libat na sama nimo angay lang papason. Pangitaan ko si Rexon. Dili mahimo nga palabihon niya si Layla kay nako. Dili gid mahimo. Oh, unsa naman ka? Okay na ka? Di ka pawar kag maayos mong gibati? Oo. Salamat, Bimbo, ha? Buang nga, uy. Makahilak mo kumayo. Sabi na ako, di ko kamamuhila kay... Oh, unsa ko di ay. Unang higayon pa di ay nga, nagkahila ka? Oo. Ay, sa una. Manukmag naman ko kung ibuli ko sa eskwelahan. Pero karon, nambot ba? Nakadot man akong gisulti ni Ma'am Venus. Tinuod manggod nga anak kong tulisan. Di okay gina ni Venus ang imong gihikanan, Layla? Nanasab. Kahila ko nasab ko. Sige. Isulti na nako ang tanan nimong kusong isulti. Kung makalaom ka nga, taguan sabi nako. Tinuod ka? O Layla, nakagusto ko nimo. O kung swertehon ko, insulton ko nimo, mahimo na ko nimong bana. Ako noon niya, manalipod nimo, gikan sa salbahis nga Venus. Unya, B. Kay suod man mo si Venus o si Rexon. Isip higala suod mi. Pero kung personal na gani ang iskutan, wala siya labot sa kumbation. Anong Bimbo? Tininood yun na imo na kagusto ka na ako. Bisan libat ko. Ulay ka. Dili ang imong diferensya nga ako nakita. Kung dili, ang tinuod imong pagkatao, ang naasi mo kasing-kasing. Nahibaw ko sa ilawom ang imong kasing-kasing. O sa kinusinting Layla ang nagpuyo. Salamat, ha? Huwag isa pa yan. Ngayon sa man, ako nang tawagan si Erickson. Ako pa ibaon nga, nakita na ka. Sige. Aron dito magwal sa pagpangitan ako. Pero, ayaw siya sultihin ko na hain karon ha. Okay. Patay dong tituloy sito ini. Hindi na ko makitaan si Layla. Hain masaka ning libata ni Paingon. Uy. Si Bimbo. Hello, Bimbo. Unsa naman? Nakita na ko si Layla. Unsa? Hain mo ron. Diya sa usa kanapit. Nga luwas na siya uban ako. Hain lagi na napita. Sultihi ko. Kaya ako siyang kuhaon diya. Ay lang, uy. Kaya nag-relax pa siya diri. Naiubos kay siyang Venus. Sa kabagtik sa iyang kasing-kasing, maghiubos-hubos na siya? Hain lagi mo napita. Di pa lagi siya gustong pahibawon ka. Kung gano'n mo gano'n? Hatagan ko niya kahasol da. Di naman siya kaanging mahasol ba? Kaya niya naman ko, nagkauban niya. Ay kabalaga, safe ra siya diri uban ako. Ang angay namong bantayan, mao si Venus. Ayaw na siya paduulan ni Layla. Rexon, magsulti ta. Ni Anas sa Venus. Kana siya mo ipusa. Ipalayo na siya ni Layla sa di pa maabot ang parte.
Bye. Nganong may apas magkadinis aluna? Nga naman, di na ako mahimong padool nimo. Doon na ba si balaod si Tito Luisito? Nga nagdili na ako sa pagdool nimo? Oh, waman. Pero, dili husto ang imong gibuhat, Venus. Unsa dili husto? Hoy, Rexon, uyab pa. Pero dili pa asawa. Rexon, unsa ko nagipalulti nimo? Uyab ta. Pero, dili pa tagka-asawa. Buot ipasabot, nga wa pa kay katungod nga mo kontrol sa akong kinabuhi, Venus. Rexon! Unsa? Ayaw una pagbuot sa bisan unsa nga akong buhaton sa akong kinabuhi. Ulitaw pa ko. Pabuhat pa na ako ang tanan akong gustong buhaton, Venus. No! Venus, Uyab ta. Pero doon nakigisaad na ako, basi nalimot ka. isaad na unsa? Nakita na magminyo. Og dili nimo mahimong pakiyaso na maong saad, Rexon. Kung dili ka gustong mabuang ko. Oh, Venus! Di pa ito magkasamog na to si Rickson. Kaya magtiwas pa tong si Venus. Unsa may latiwason? Ang ilang lalis. Na problema na si Rickson kang Venus. Malita kay siya, no? Si Mang Venus ba? O lagi. Bugtong anak mo gula siya. Katuyangan sa tanan. Takang kwarta. Mao nga. Gusto niyang kontrolon ang mga tao sa palibot. Labi na gina si Rickson. Luoy siya. Isiluoy. Si Rexon. Naluoy ka ni Rickson? Nga maldito mo kay nini mo? Ang kung mao na iyang maasawa, himuon siyang andiraan na. Gusto ka? Dahil kay nimo si Venus eh. Kalibat ko. Dili kalibat sa kuntanaw, Layla. Unsa? Kung natagal lang ko ng higayon nga, ipakita nimo. Kung unsa ko ng bangga, di ko ka magmahay, Layla. Please, sugtan ako. Usa ka buwan lang. Ha? Usa ka buwan? Oo. Mag-uyab tag usa ka buwan. Kung makauyon ko, padayon ta. Pero kung dili, break na yun ta. Ha? Uy, kalain ko na ng pagkauyaba. Nangayo ramang kagigayon ako nga makapakita ka kung unsaon ko ni Mus pagpangga. Idi, hatagan ta ka usa ka buwan ang panggaon ko. Uy, usa na ka buwan? O lagi. Pero, maghibot tag sabot nga. Pwede ito masabot pag renewal. Kung gusto pa ka nga magpadayon ta sa tong testing uyab. Mo ba? Na-renewal? Mura din nagpunsyap. Sige, sugot ko na nga din. Da lagi. Ikasinabot yung kanako ay bimbuay. Bright sa jug ka. Kon man lang good. Gusto lang sa kumusuway og uyab-uyab ba, pero kon man good, kanang madlok mo ko. Sige, ma'am ka na imong gusto. Testing ka kaguyab. O lagi. Aron, matuman ako ang gusto ni Papa nga magminyo ko. Nga, magsugod ba ginag-uyab-uyab, ba? Maulagi. Sa ato pa dahi, mas dako na yun ay kong chance nga magkapangasawa ko ni mo, Layla. Uy. Chance pa imo? 80%. Pero, dagang patag sabutan, ha? Sa dili pa ta mag-final sa ato ang sabot. Rexon, sa babuhin ang bukton ko, sakitan ko! Venus, ayaw tao ko lisod-lisod raw eh. Wata ka kinisod-lisod, ay Rexon! Ako ka lagi tabangan sa pagsulbad sa mga problema ng Layla, libat? Mahimo ba, Venus? Dili lang na ka magbuot na ko. Kinahanglan sabton ko nimo sa akong mga buhaton karon. Ug ayaw na initi si Layla. Unsa? Mulaban ka na gina libat, ha? Balik na sa gana. Wa ko mulaban niya. Ako lang kagibadlong. Kaysa imong gibuhat nga pagpagkaawaw ni Layla, musamot nga dili ka makapasar kang Tito Luisito nga akong maasawa. Wala ko'y labot na Tito Luisito, oy! Total husto yung tas edad ba? Pwede na maganito
natural nga dili naman ang sa itong mga ginikanan? Unsa? Niyapag na ka, Venus? Naunsa naman taong ka, eh? Kadesperado na ba ni mo? Hambot ba, Rexon? Pero sa wa pa maabot ka ng Laila sa mong kinabuhi. Ako ang labing secure sa itong relasyon. Pero karon, nga naa na siya o kanunay mong mag-uban tungod ni Tito Luisito na insecure na ko. Unsa? Venus, naunsa naman taong ka, uy? Layo na kinas Laila ni mo. Og dili lagi taon mahitabong makagusto ko niya. Di ba may sulti naman ko ni mo, anak? Venus, love, relax. Una-unaan na lang nga part paghihapon sa kong trabaho kana si Laila. Okay? Good. Dili lagi mahitabong mawa ko ni mo. Ako na promise ni mo, Venus. Basta, dilikit ka mawa na ko, Rexon. Dili lagi. Ikaw gyud ang akong pangasahuon, Venus. Usam sa dato sa butan, ha, Laila? Uyab naman ka ta. Katunga pa. Ha? Ay, pagod. Usay katunga pa. Ay, 50-50 good. Kada bang murag og himat yun? Kada mo ingon ka ba nga, mabuhi, dili, mabuhi, dili. Pero kay relasyon man ni, mo ni kiingon nga, may na yun, dili. Marinyo, dili. May na yun, dili. Lo? Yan si katawa mo kabimbo. Tutok na ba ay? Uy, Laila, bimbo, uy. Imo mong nagigunita na akong suwang. abi di mo, Laila. Lahit yun ka sa awang babae nga ako nasugatan. Aw, natural nga lahi ko. Lahigi ko kay libat man ko. Dili ka na ambot ko ipasabot. Lahit ka kay buutan ka. Sweet. Ug bibo. Aw, natural. Kay matod pa sa kong papasito, no? Bahala pobre, basta buhi. Ug happy. Kanindot ka, no? Kung maasawa natin ka. Ups. Ay, ikitida ko kanang kuhasan ni mong kamot sa kong sumong beef. Maramang tagkaraang salidaan. Timpa, ayaw na pag-iskutan na asawa-asawa. Kay, wapa man tamaw man sa itong kasabutan. Oo, doon naman kay kasabutan nga himo, no? Oh, lagi. Sige. Usam lang kasabutan nga imong giingon ba? Una, uyab ta. Oh. Pero 50-50. Ha? 50-50. Unya, kay 50-50 man, dili pwedeng mukis ka na ako sa lips. Unsa? Prangka-prangka mo ni ato. Unya, naging ka makakis na ako sa lips. Kung opisyal na kita nga, uyab. Kana bang, makagusto na sab ko para mahimo ka na akong bana ba? Pero, Laila, part pa na sa panag-uyab ang romansya. Doon na may panultihon nga. Sa mapanultihon na. Love is useless without kisses. Mao man ay magdagog lamas good. Basta, uy. Pwede rin nagwala si kiss-kiss, uy. Oh. Ay, lana. Uy, yan na lang ng kiss-kiss. Ayun lang ko, pwede ka mo kiss, pero ayun lang ko hagis sa lips. Laina, uy. Subay lain ba? Ganyan bang good? Naasam si kumay mong mukis ni mo. Sagtang. O di ba? Sa baga. O di ba? Sa kamot. Di ba? Agtang? Oo. Agtang o di. Dangas-dangas di ako gamay. Okay lagi kay lapad-lapad ra. Tapos ako nakakahagkan. Mo man ay kiss sa apuhan. Laina, uy. Silain ba, uy? Laki. Awan sa man. Padayon ta o dili? Padayon, uy, padayon. Aw, lagi. Pero, kuan, mahimo na kong manulti nga. Uyab ng doha. Aw, kung dili ko ni may ikauwaw. Hala, sige, panabi. A slide. Rexon. Lingaw na kay kunin mo, Rexon.
Noon sa man ka, uy. Muram kag bato diha. Ha? Niya ta sa kwarto na ko din sa hotel. O niya, wala ka libuhato na ko. Kutob lang tas kiss, ani, ha? Sorry. Kuan mo, Venus. Wala ko suna-huna karon. Kuan, naghuna-huna na ako sa party karong gabi eh. Uy! Ang party! Rexon, sa bar, relax lang. Good, unsa man ka. Tarantar naman hinuon ka diha. Venus, kinahanglan makapangandam ng daan si Layla's party karong gabi eh. Dinilang ka ha? Ayaw gid pag-adto sa mong gichikinan ng hotel. Rexon, sa ba? Balik diri, oy! Sayo pa man! Buset! Ay, mura man hinuog nagkahanap na nga mga kwarta man ini. Minyo naman ni Sir Luisito si Layla. O kung maminyo na ni, ang pana ang mukontrol siyang masunod. Apagka siya ko yung kinabuhi. Digoy, Ah, wa ba manawag mo si Layla? oo, man, ma'am. Hapon na. Nakapangandam na baka sila sa party? Oh, klaro na kay Ma'am Teresita. Nag-i-arrange ng daan ni Sir Luisito ang tanan dito sa Panglao. Hinoon. Mausap ka nang akong nabantayan ni anang akong igsuon. Hanay kyud ang tanang plano. Pero ma'am, mahimog mangutana. Unsa ka na, Digoy? May swerte pa ka kung mapaabot ining baya? Digoy, ato na pa. Ayaw pagpakawa sa paglaom. Mulampos paghihapon tang duha sa atong mga plano kang Layla. Mayong tag naana sa iyong kwarto si Layla. Ay, kagang! Uy! Uy! Paduktok sa boy. Bimbo! Ngano niya makas kwarto ni Layla? Uyab naman ni. Unsa? Unsa'y uyab? Imo nang gisugot si Bimbo, Layla? O, Parts. So, magsilibre ka. Pero, uy, ay nauna sulti si Papa Luisito ha, bahay na mo, Rexon. Ako na yung surprise sa kang papa. Oh, mo ba? Oh, nausam ka, Rixon. Palipayi ko diri. Nagkuyawan di ako pagsuod mo kay suko kay kagnaong. Kuan ba ka nang nakalitan lang sa ko sa akong pag-abli kay duha namon mo din sa kwarto ni Layla. Uyab na gid mo? Oh, lagi. Mao nga, pwede na nimo siyang isalig na koreksyon. No. Ha? Huwag kay salig ni Bimbo para na ako, Rexon. Kuan. Wa ko'y labot anang inyong relasyon, Layla, Bimbo. Pero kinahanglan sundon ko ang sugo ni Tito Luisito nako. Nga dili ka ibuwag sa akong mga mata. Oh. Ha? Sorry, bay Bimbo. Pero unya na nako itugyan si Layla nimo nga kamo lang kon kuan kanang pabuhian na ni siya ni Tito Luisito nako. Og bay Bimbo, kinahanglan mo biya una ka dinhi kay manganda mami sa party nga among tambungan. Okay. Mao man ka. Pero, Ay, na siya supa ka, Bimbo ha. Manganda na lang una mi sa party. Aron dili mi makapiso si Papa Luisito. sige. Venus! Traitor! Ay, nagugasuko na ako. Porke mo mga buang si Rexon? Nga nakabuang sa pag-atiman kang Layla libat. O natural, espesyal mo na si Layla. Amo ko siyang atimanon. Gawas pa. Palipayin na lang ko. Unsa? O nga naman ko na pahalipayan mata ka, Bimbo? Tungod kay uyab dami si Layla. Unsa? Nanagaw nga imong isulo para kanang gabi. Wow! Sus! Biliba ginako ni Papa Luisito, no? Nada siya back up nga gown sa itom na kong gisulog gahapon. May rigitaon, kaya wala ba siya kong makapanglaba? Pangandam na diya. Kaya doon na ako i-hire nga mu-make up nimo. Ha? Ikaw? Nag-hire og pupagwapan ako? Oh. May gusto ni Tito Luisito nga presentable ka karong gabi eh. Busa mag-make up gid ka. Pero, dili man ko di madag-make up akong mata. Mag-shades lang gihapon ko, ha? Tinuod ba nga gisugot na nimo si Bimbo? Oo. Nga naman. Anong gisugot pa nimo siya? Kayo mo man siyang manok.
Buot nimong ipasabot. Nga ako ang rason kung nganong gisugot nimo si Bimbo. Oo. Di ba? Siya man ang gisugod nimo papanguyabon ako. Ha? Nakigribal pa mga di siya sa bayot. Ah. Ano pa nga saon ko, di ba? Oo. Mao, nga pagsadya na tiha. O gayon akong awaya, kay may umaabot akong bana. Ha? Oo. Ops. Oy, nga namisiga man ang mata nimo. Nganong nakurat man ka? Ngano day? Di na di ko mahimong kurat. Aw, mahimo man. Taugod ka, ligog ka robot. Pero, wa ka magtuon no, na akong sugton si Bimbo. Unsa may gibati nimo para ni Bimbo? Gibati. Ay, kuan. Normal lang. Ganahan ako makasuway uyab. Maong ako siya gisugot. Ug imo sa siyang manok. Tinuod gyud day ko no nga wa pa ka makasuway kuyab. Balik sa kaan na, uy. Mag-ilis ako, oy. Oh. Alam ko, CR, mag-ilis, ha? Uy. Nanuwag si tita. Ato rin ako tubaga sa gawas si tita Teresita. Hello? Tita Teresita? Kumusta naman mo diha, Rexon? Aw. Okay naman, tita. Nangandam na si Laila para karong gabi sa party. O nag-hire na sa ko og makeup artist. Oh. Ha? Oh, uy. Tita? Katawa mo ka? Nalipay lang kong namati nga. Huwag mo mag-away ka ng oras sa Rexon. Aw. Okay naman din, tita. Ayaw nagkabala ka na mo. Nahala. Pangandam na ka mo. Kay hapon na kaayo, Rexon. Yes, tita. Og Rexon, ayaw yun ninyong pakauwawi si Tito Luisito ninyo sa iyang mga kaila sa party. Tita. Ayaw kabala ka. Onya, kumusta naman si Venus? Nagubot mo ka mo diha? May kalma naman. Ako nang ipabalik sa hotel o ipabantayan ako ni Bimbo, tita. Maayo. Ayaw na cute padaog niya ng Venus, ha, Rexon? Kay siya ang muguba sa imong kinabuhi kung imo siyang paundayunan. Ayaw nagkabala ka ni Venus, tita. Itugyan ko kanimo ang tanan. Ang tanang desisyon diha. Dako ka na, Rexon. O kinahanglang pandayon mong tarong ang imong kinabuhi. Og sunda gyud ang tanang imando kanimo ni Tito nimo Luisito. Bimbo, magunsa man lang ka dinhi, uy. Aw, magpaabot yung mga ni Sirikson. Ikaw lang ako ikauban sa pag-celebrate sa kong kalampusan, kang Layla. Anya, mga sawag ka ng Layla? Oo, Venus. Mga sawag yung kong Layla. Tungod kay siya ang katumanan sa kong mga damgo. Ha? May ambisyon ka na gyud ay nga magtato, ha? Sama di ay. Huwag taong di mangandoy madato Venus. Pero, magsabot ang daan. Gusto ba itong sabutan? Ayaw gikalinti si Rexon, ha? Oh. Ay, malipayon kaayo ko ron, Tikoy. Ma'am Teresita. Oh, maayo tingali nga imo nang ipambit na ako sa ang nakalipay ni mo. Maron doon na sa ko ikaw ba may kauban kang mukatawasan. Ay, dalipay lang ko sa sinultihan ni Rexon karon, Tikoy. Kay, humok na. Ha? Uy, humok malipay kag humok. Nabahayot na siya. Oy. Wa taon mabayot, Tikoy. Laki paghihapon si Rexon. Pero makamaon na siya mo desisyon sa iyang kaugalingong desisyon. Ulitaw na gid siya. Gusto ka, Dikoy. May punto na siya siyang sinultihan. Oh, mas maayo hinoon. Pero dili ka punta ngay mo kumpiyansa, Ma'am Teresita. Kay naa pa si Venus. Kana si Venus ang mahimong babag sa kalinaw sa utok ni Rexon. Mao na. Sugot na lagi, ma'am, nga ato nang ipabarang si Ma'am Venus. Ipabarang ta na. Bisan tumoy subuhog na niya ang imong magkuha. Wala daog na. Pabarang ta na. Unya na kanay imong barang-barang, Dikoy. Ato na lang unang pasagdan si Luisito nga moay mo padakan sa kinabuhi ni Rexon o ni Layla. Sige. Gadagan lang ko ni mo, ma'am. Ikaw ang akong boss.
Ay, kaya yung gawa sa kwarto ni Layla eh. Erickson! Baby mo? Ano niya ka? Ganahala kong tanong, Layla, nga. Maadtos party ba? Oh, Oh, Ay, hello, Rickson! Ay, hello, Bimbo! wow! Kagwapas kong baby. dali na, Layla. Dali na, balita na. Ay, Rickson, ay, matupad ko ay, mamudot man ka! Erickson, noon saan ka? Gisapot ka? Ngano kahang mag-usab-usab man ang batasan ni Rickson karon? Seryoso na ka siya sa mga sugo ni Luisito. Mga higala, gidapit ko kamo sa pagpamati suban pa mga sumpay ning sugilanon. Layla, libat, dalit sa RMN Drama.